guys, balik na pod mi diri sa hiking. Kauban ako si Stephanie. So, last time kay nangadto ta sa Green Mountain View. Kani siya is duol niya, tapad niya nga bukid. Nakiki kayo ang kauban guys. Murag dili nag-hike guys. Tama-tama. Wala kayo kaulan. Tama-tama. Guys, tama-tama pod. Taligsik na. So, mga outfit kay mi na nakaog. Bukid. Laban. Char, with shades. Outfit for the day. Imade. Unsan gisaka? Taren. Abi mo mga tug mall. Mall. Wala pa ta. Wala pa signage ta nang nakita do. Sige. Ang signage sa Green Mountain. Sa tayo mong problema. Pakiklaro sa kao say gi-maintain nila dali anong kailangan nila toll fee. Pila dai mong gibayaran sa toll fee dai. I-share sa ila. Tapos lahi pag yun ang entrance, no? So, honest review na siya. Kung adto mo dire, kulang inyong pila ba? 100. 100. Wala ning 200. Dapat ako ninyo yung kwarta guys. Tapos ilang pangayo sa ilang motor is 40. Kabalo ka itong pabalik namin 50 ilang pangayo. Huh? Yes. I don't know dai. Pero kasi sa Musuan Peak tayo wala yung mga tagok. Wala jud. Musuan Peak bukid nun. Yes, wala. Unjud ko. Kato last time. Kaya pa dai. Saban lang ha. Be post. Ah! Murag wala gihangak ba? Ay, nga naon di pagtikang. Laysod yun ning kuan tabag gagmay tagtiil bitaw kay ikaupa to natog. Nya siya kay kaisara. Taas man sana all. So, sagingan is real. Mo na taas. Na The girl in black. Ano bitaw? Be? Philippines! Kunyari, hindi naghangos-hangos. This mini tindahan. Along the way to this lapok. So, maulagi di ta mga niog. Ulan-ulan. Hi te. Naay tindahan diri. Guys. Gani. Grabe kapang-pang guys ang kuan. Saan ni? West Hills. Wala, taligsik na. Kaya natin to. So, yung ani siya. Kabakilid. Pwede na agyan diri. Wala siguro dai. Kay murag makaligid. Dalan jud ni. Go step. My God. Mawala ng voice dali. So, yung anak gid siya ka. Bakilid guys. Ingon si ante. So, namaligya sa tindahan. Dol na daw ni dire guys. Grabe ka dool. Okay.
Naman yung kakauban, nakalimot ko. Dahil, di ka magkuha. Wait lang. Kaya mo yan. Go step. Sige. Dere siguro dahil. Naagyanan dito. Naagyanan diri. Diri ta magi kay murag daghag lapok. Ay! Kabastos na ay dalan diri nga naay kahoy. Nanay hawiranan. So taligsik na po. Weather update. Aman to diri? So kaya natin to. Okay. Tara. At least man lang. Day, ayaw pag kag-push day. Sige lang, tanaw sa day. Uy. Pwede naman dito, day. Hindi na. Mamalik na din mo. Hindi ka mo inom ng tubig. Uy. Alam, uy, day, di mo abrid, day. Oo, nakaya ko. Day, nay, amigas, yaga. Day, agay. Agay. Sige, hantik di aba. Taday. Hantik day. Tuol na lagi taday. Whew. Diyos ko, nag-play pa man. Go step. My God. Mawala akong voice dali. So, nga na, gid siya ka. Bakilid, guys. Ingon si ante. So, namaligya sa tindahan. Dool na daw ni dire, guys. Grabe ka, dool. Okay. Uy! Naman yung kakauban, nakalimot ko. Dahil, di ka magkuha. Wait lang. Kaya mo yan. Go step. Sige. Dere siguro dahil. Naagyanan dito. Naagyanan diri. Diri ta magi kay murag daghag lapok. Ay! Kabastos na ay dalan diri nga naay kahoy. Nanay hawiranan. So taligsik na po. Weather update. Aman to diri? So kaya natin to. Okay. At least man lang. Day, ayaw pag kag-push day. Sige lang, tanaw sa day. Uy. Pwede naman dito, day. Hindi na. Mamalik na din mo. Hindi ka mo inom ng tubig. Uy. Alam, uy, day, di mo abrid, day. Oo, nakaya ko. Day, nay, amigas, yaga. Day, agay. Agay. Sige, hantik di aba. Taday. Hantik day. Tuol na lagi taday.
Diyos ko, nag-play pa man. Whew. So, morning Davao guys. As you can see, hello Davao City and Stephanie. Gwapa lang yapon no, abi pa lang. So, muna yung ambot unsa ni diri eh, hadlok man ng cliff pa lang ni diri. Ambot pa ni padulong. Wala sila signage no. Dira pa jud. Laban lang jud mino. Ulan pa jud. So hi guys, sorry wala ko ka-vlogan niya on the way kay. Di ko kasabot sa mga ibati kalibangon, kamatyonon, murag. So guys, second life na nako ni. Let's go. Napa siya sa taas guys. Ingon si Ante doon lang daw kay Day. Kasa duulan. Ante, mobalik mi diha ni Ante, bantay lang ka. So, let's go. Ay, Diyos ko dahil sa tinutang kamatyonon na dyan ko guys. Kung ano yung magaling mo dahil, dapat na mo tigbaba na inyong uyab. Sa pa na yung tigbaba diya. Sana all na uyab. Or murag yung uyab. O magdala mo kabayo. Kanang nga bitaw. Okay. Dala mo baka, dala mo... Sige, let's Kabaw. go. Kaya natin to. Dahil maglahi naman na dahil. Mag Thailand naman na dahil. Kung alipante malang galing. May gani mo, di maklaro imo nga nabasa imo nga kuan sinina. Kaya ako ajud. Diyos ko, marisip. Oh, grabe na bagyod ni pagkatumba ha. So, para lang yun makita ni nga view. Oh, jud among gianhi diri nga bukira ka ha. Kani. So, guys. Cellphone update, basa na gyud akong cellphone, guys. So, agnas na gyud akong beauty, guys. So, ngani ang update. Tungod sa taligsik. Yes, girl, diha nga dalan. Tungod sa taligsik, mao ni. Basa kay ko girls. So, kaya lang yan. Let's go. So, panindigan natin nga laagan ta. Laagan ta. So, dapat way reklamuhay. Let's go. Muna tong bayaran dito nimo sa kuan. 20. Dito na sa taas. Toll fee na pod. Kani gyud si toll fee. Mo ana yar, mahimo nag toll fee ni madugay. Uy, ginoo ko. Diba, imagine, amo anang gisaka dihang buntod Yanapay pangpang dira nga Green Mountain jud. So mo din na siya ang silingan sa West Hills or Green Hills. Mo na among gipicturean last time sa akong Green Mountain view nga vlog diha. So silingan na ni nila no. So saka na po taghagdan. The magical hagdan. So paningkamutan ako ni kay murag second life na nako ni. Oh, mo na siya tong adtuon, bantay lang. Sus Ginoo ko nagplano pa jud kag hiking nga magsandal. Ikaw na talaga step. Unsay atik? Karon, maoning atik sa imuha. Sa taas, syagi ta sa mga kalagot sa 2020. So, ato anay pag-asa sa 2021. Bongga na ta. Ganon. Hoy, mali. Hoy, manguyab dira. Way mo babariya. Day, ikaw ra day. Tangkad pa. Ay, di. Sana all day. Ako lang di ay. Day. Oh, na may anak daan. Na mo mga anak. Wow, the Hello. birds. So, hi birds. Maya, masiguro to. Laban lang dito no. Gali. So, na nami. Sa pinakataas. So, let's go. Dito na laki ng pagpapaday. Guys, maura gyud niya mong gadto dire. Kaning ilahang duyan-duyan maura. Maura gyud. Kaning star, kani. Maura. So
Dahil laki to sa una. Ano mga balak? No face mask, no entry. Asay mong face mask, ma'am? Asay mong face mask? Naro nga ha. So mo na siya on the top of West Hills. Yes, this is the so gani siya 360 ay West Hills 360 view. So yes, mo ni ako ang sinina update basa kay Koday. Membro jud ko sa Wet Girls. Ikaw basa ka? View. Ano yung back view. So, muna siya ang view. Ay na niya i-mind ng babae diha. Okay. Di na siya view. Beautiful na siya. So, ano siya. Ano siya guys. As you can see, daghan jud anhi nga mga bikers. Look at that. Yes. So, kami ra diri ang hikers. Hikers with a dress. Oh, hamo kitag hikers nga naka-dress ha. Stairway to heaven. So, ingani pagsaka sa heaven, guys. Yan. Heaven jud eh kadlok day. Hi! So, ngani siya kataas. Mas taas pa siya sa akong agtang, so yan siya pagdaog. Char. Yan ang dagma. Okay guys, so panawag namin wala na ako ka-vlog ganiha kay grabe kapita. Hindi ko kahawid sa akong kwan kadagan ko gawid, may face shield, may
vlog thing in my mineral. Dili man, wala man kay bato. Dito sa unahan daga nag white sand, ay white. Oh! It's okay, Steph. Ting ko anong gudron, ting ulan. So kaya mo yan. So ting ulan man jud siya. So okay ra magtiniil guys kay wala tay choice. Ulan-ulan jud ron. So pauli nami guys. Pauli nami guys. So yeah. Die. Okay ra. So, alas 2 bata na naka, no? Yup. So, karon alas 4 na, guys. Pabalik namin sa city. Yes. This is the Lapok Dalan. Matingala na si Ante nga, nung di ata nangagi. Matingala na si Ante ron. Die. Okay ra. So, alas 2 bata na naka, no? Yup. So, karon alas 4 na, guys. Pabalik namin sa city. Yes. This is the Lapok Dalan. Matingala na si Ante nga, nung di ata nangagi. Matingala na si Ante ron. So, yes. Nakanaog namin guys. Hello, Davao. Time check. 4:50 something. I'm not sure. So, yeah. Hi guys. So, wala namin naka-video sa kung ang sarap pagbulig diri pero nakauli may kapoy gyud mi guys. So, kumusta man ka step? Kumusta ang experience? Tuon tuhod, besh. Joy, kataw Joy. So, muotro pa ka sa hiking. Puhon. Yes. Naluya good siya, guys. Even though layo, hago, sa enjoy ya. Yes. Yes to enjoy. Sige. Bye guys. Please like and subscribe and Always ko magbinutan. kuan. Abangan nyo ang mga aming susunod na laag. So, bye guys. Peace. Kabalos ko. Pagkatugong ni Agino kay ako.